Breaking news mga kapuso sa Eastern Visayas, may motorbangka nga nalunod nga bag-uhay lang nalawig unta gikan sa syudad sa Calbayog, Samar o paingon kini sa usla sa Island Municipality. Alang sa dugong detalye, adunay live update si Luan Merundina. Yes, Bob, human sa dakong aksidente dito sa may Iloilo Guimara Strait niadtong Agosto 3, laing aksidente na usab sa kadagatan ang nahitabo karong adlaw dito sa may Calbayog City. Maayo na lang kay luwas ang tanang mga pasahero ug tripulante. Sa Facebook post ni Annalyn Kalimbo, nagsakay sila og motorbangka nga naglawig gikan sa Calbayog City. Paingon ang motorbangka sa lungsod sa Tagapulan sa Samar, dihang nahitabo ang aksidente. Dili mahulagway ni Kalimbo ang gibating kakuyaw ug kahadlok dihang inanay nga miunlod ang motorbangka nga ilang giluwanan. Sa Facebook comment ni Annalyn Kalimbo, giingong adunay duha ka mga bata ang sakay, maayo na lang kay naluwas sila. Ang naasoy kasayuran, Bob, gikonpermar ni Lieutenant Junior Grade Welky Homar Saga sa Coast Guard Station Western Samar pinaagi sa telepono. Matud niya, migikan ang motorbangka Mia Romses alas 11:15 kaganihang buntag sa may Calbayog padung sa Tagapulan, Samar. Human sa 15 minutos o mga 100 meters pa lang gikan sa pantalan sa Calbayog, gingong kalit lang nga nihapak ang kusog nga hangin ug dakong baod, hinungdan nga nasudlan og tubig ang motorbangka. Maayo na lang kay na-rescue gilayon ang tanang 42 ka mga pasahero ug 7 ka mga tripulante sa laing fishing vessel uban ang Coast Guard ug ang Local Disaster Unit sa Calbayog. Bob, walay giluwatan nga gale warning ang Pag-asa karong adlaw busa nakalawigra ang mga gagmayng sakayan a panunot sa maong hitabo gidid-an na sa Coast Guard Eastern Visayas ang mga gagmayng sakayan nga makalawig pa karong adlaw. Og so far, Bob, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob, Thank you so much sa Luan Merundina sa imong live report.